Pero sa dili pa ari sa to balikan sa nato kay diri ligis BBM gyud atong Biyernes. Ang post may gala ni Lisa Marcos kining uban sad lain-lain lagi. Ang post ni Lisa Marcos nagpasabot na nga gi-confirm nga diri gyud sila. Unya gidugangan sa post may gala ni Cristina Garcia Frasco, Secretary of Tourism, nga nagpasalamat. Asa man to be primerong post ni Lisa Marcos o sa giingon ani dong balikan na sa to gamay ha. Gamay lang be. Ingon si First Lady Lisa Marcos nga afternoon bite with Governor Gwen and the Frasco family, province of Cebu, Philippines. 11 April 2025. Mo ni ang post ni Lisa. Unya ang uban po may gala mo ingon man nga nung picture man na video unta. Sige lang basta ni confirm na si Lisa ana. Unya si Cristina mi confirm man sad sa to padili kuno gyud sa BBM og ni nang ngaon nga sila na niudto sila mahigala unsa may giingon ni Tourism Secretary Cristina Frasco. Daghang kaayong salamat sa man to iyang mo na ang kang Cristina dong. Asa man po si Cristina mo ni? Be ato kunong tan-awon be unsa gyud pagsulti kuno kani ka Cristina na ni? Asa man tong kang Cristina? Kadto mo oy atong tan-awon katutuang pag-confirm na mga higala. Okay, so dire si BBM sato pa kung dire gyud nalipat mga higala ang grupo sa Maisog kay pag adto nila paspas man kay naka-organize. Pag ingon pa naas BBM, naasa Mactan, magrally ta, paspasa naka-organize eh. Pero ang mga sakyanan dito mahigala pa dong Shangri-La day wa pasudla. Nya ingon nya false alarm man day wa man day Boris BBM. Pagimanhiman ni post na si Lisa paghaman nga dinhi di ay. Onya ni post pod si Secretary Cristina Garcia Frasco nga diri gyud nagpasalamat pod siya mahigala no. Asa man to naaba tong post ni Cristina? Sige. Ato ko nung ikuan ang pagsulti gyud mga sukid tig paminaw. Okay, salaktod nga pagkaistorya diri gyud sa BBM atong pagbirnes. Nalipat ang grupo sa Maisog. Wa man sa karali, wa sa karali dito sa Mactan, wa po sa karali dito sa Liloan. Mo ni ang kang kuana. Sige. Atong tagaag pagtagad mahigala ha. Pero ang uban nagkatag-katag ni kunong Maisog oy, may nagchat na ko nagkatag-katag mi atro ni. Wa mi malipat oy. Doon lahi po kuno to dito sa Mactan. Lahi po kunong dito sa Liloan, lahi po kunong dito sa may dapit sa may Maria Luisa day. Ha? Sige, mo ni ang kinani ang post ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Daghang kaayong salamat to our First Lady at Lisa Marcos for your visit to our beloved hometown of Liloan. We are proud to showcase #live, love, and Liloan. Mo man day? Okay, so sa Binisaya pa, daghang salamat ngadto sa atong First Lady Lisa Marcos sa imong pagbisita sa among pinalangga nga lungsod sa Liloan o garbo kami nga nagpakita no nag-showcase ini maong lungsod no mo ni ang post ni Cristina Frasco mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Okay, so dili gyud mga kagalaan ha. Pero mo lagi na nga wa man mo pakita sa rally sa alyansa. Ha? Nga akong pangutan ng Lacson adtong milabayng Biyernes. Biyernes man ta nag-interview Lacson. Nga unsa man naabay rally ang alyansa di sa Sugbo kay musugot kag sa dili. Kining Sugbo tinuod mo na nga ang Sugbo mahigala kita maoy pinaka vote rich province. Straight to the point. Mo na mga politiko magbalik-balik yung Sugbo. So, mas usa ka dako mahigalang question nga nganong di man magrally ang alyansa dinhi nga naagos BBM nga kanang iyang i-endorse ang mga kandidato. Manlagmit nga nagangita sa naglaing strategy. Kay kini mga higalang mga politiko mga tang-an man kanang naa sa Facebook magsaba-saba sa Facebook. Respetaran po na to sila pero di man sa mga kandidato god. Labi na to mga dumadapig ng skin sa ba. Dili to mga kandidato pero kato mga kandidato kasabot sila inig-issue ng statement. Di kisa patakag issue statement nga maragma against sa mga Duterte. Kabati ba mo, nakabantay ba mo o dunay midagag senador karon? Ha? Nidagag senador nga katubang naa sa top 12 o niya sa bisag top 15 lang. Karan dunay chance mo daog basag din lang gitong ana po'y chance mo daog.
na chance ka mo daog. Nakabati ba mong mo issue og statement mahigala nga against ni Presidente Rodrigo Duterte? Medyo ilag yung gitan-aw to mga mataan pas pinya kasabot sila unsay tinuod na hitabo sa ground. Ha? Mo na nga careful sila sa pag-issue og statement. Di na lang gikumungan o mga senador ha. Tigos sila. Ha? Kanang lihay gyud sila sa issue. Otherwise mga kagalaan or kumo touch sila sa issue, medyo murag mo dapig-dapig gamay. Ngadto mahigalang Duterte. Wa gyud mi hidoon ba nga atato na gyud may rese. To na gyud sa ICC. Na magkabati mo mga na. Wa. Ang ilang uban murag alanganin tong uban mahigalang muhatag statement, dili muhatag uban muhatag manggaling pero medyo dapig. Pwede ka kasabot kay murag mo dapig, murag mo kon po sipikas manimbang-timbang ba sa laktod nga pagka-isto. Wala gawang giingon lagi niyo mismo si Kiko Pangilinan. Inutok na niyang gihimo. Ingon si Kiko, hindi natin pabagsakin ang administrasyon. Hindi din natin pabagsakin ang oposisyon. Ang dapat pabagsakin ang presyo ng bigas. Kana ang statement safety man gina, ha?